So, mayong buntag sa intro na mga katuturo. So, hinaut mo sa mayong panagway. So, for this video, okay, out ng buhaton kay wa na mi kwarto. So, karon magpanday mo sa kwarto, no? Asda na mo atop kahoy kay among kahoy sa likod, no? Okay, ngaunsa naman yun, tanawa. So, ang assistant karon no, ang maguwang. Oro. Tunay katong na ginjan. Ayaw, di ma. Ginjan, pat-pat sa aking makusibot. Angaoy. Angoy. Karon, anak po ko sila. Karon ako na pumindayo. Kaya mag-repair me sa iyang kwarto. Okay, man na mo niya, tro. Wa magigbalay do. Kolor pag sin. Awa. Oh, kolor pag sin. So karon na may sobrang kolor na gibuhat sa panayag ni Kuya, no. So, ang atong buhaton itiwas sa diri sa akong kwarto kaya among kwarto di naman siya motulo. So sayang kayo mga kakamera no, dapat ako na punta tong mo Indian kang yogi. Nakalimot malisod mo kuning buutan tagamay. What are you talking about, man? So ang kwarto di naman motulo. Muagas sa siya. Okay, ore pero diri ba toto. Oh. Ano pa diri man kita yung samsilingan na. Oh, di ba? Oh, nami atop. Kaya makita yung bongbong diri. Loud sa speakers. Oh. So, tangi mga katutuno ang among pagpandayon niya. So, padayon lang sa pagtanaw. 1 hour later. So, yan mga katutuno. So, after 1 hour, kapin. So, up to pa nandiyon na akong kwarto. Maski MM na siya. Ang kabalo mo si MM. Mata-mata rin pag mata-mata rin pagkasukura ba. Ay sukaron. Ang atong buhaton na po diri kini diri. Diri sa kusina. Oh, so gamay lang jud kulang mga katutuno. So, masalamat jud ko sa kuwang mag-uwang ko dro. Ang mura nagbaki oh. Ayaw, di ma. Ikapoy. Okay man na jud. Kilis kayo mga kakamera no kay ako pa sponsor sa atop, ako pa sponsor sa lansang. Ingnon patang mura tagbaki no. Ya Indian nun pa ganda. Ay Indian oy. Angoy. Okay, so gamay na lang jud kulang mga katuto. So atangin ninyo. Humanaw na mo ng adlaw. Thank you. 2 hours later. So ayan mga katutuno, so dihan na part, so nagabin-an jud ko diha. So wala na po lang akong maguwang kay napatay sundo. Ang nabuhat pa lang namo dia is frame pa lang sa bungbong og nga top. So giapin na nako diri ang gawas sa buong kwarto. Kay para malikon po to among amakan kay nalata atong amakan diya. So medyo haggard na po ko diya. Kay sugod buntag hantod na gabi Oh, lisod po kung kita panday, di kita kabalo. Oh, now halos sa dok-dok na tadawag iti kadimao basta kay mahuman lang di lang mo atop kolorop. Pero kahoy lang no iposte. So, yan mga katutuno, so atang ipagyo din niya ang amo pagtiwas dyan ako na among balay or kwarto. Thank you. So, okay na naman tagdukdok. Okay, so kidhat sabi. Oh. A few moments later. So, yan mga katutuno, so nagabinaan ko og panday aning balay. So, time check 7:30. So, at least pero nahuman na siya. So, temporary lang kayo ang bongbong nato na rin. Gibalik lang ako ang bongbong dati. Itong gitanggal po nato. Tapos dere, ato na rin naman yung murag bintana dere. Gitanggal na lang nako kay gabok na kay siya. So, malay mo, wala po, mga kwarta tao sa ato ang buhatan ng frame. So, andre po sa pikas. Andre, giyamakan na po na ko siya. So, ang atong scene, natarong na po nato, no? Gisda na po kolorop. Sobra ni sa kolorop sa kumaguwang. So, nagpanday siyang balay. So, ako na lang pangayo. So, andre po sa kwarto. So, nakakolorop na po na siya. Yeah. So, mula ito mga katutuno. So, don't forget to subscribe my YouTube channel, The Yogi Show. Ingat ang lahat. God bless us all. Bye-bye. Thank you.